Yes, good morning! Welcome back to Lambo, Bisaya. Ang akong pinakakauban karon isang akong kaugalingon. Me, myself, and I alone. Gimingaw ko ni Zay o gimingaw ko ni RG. Kay karon nga adlaw wala sila mga kalambo. Tungod kay naa sila mga nagkaiyang lakaw. So para makahatag gihapon mi sa inyo og mga food reviews, nagpalayon gihapon ko isa ka isa. Di na natudugayon pa, di na ko kinahanglan mag-emote kay na ay bag-o dinhi sa Butuan City nga another na po nga atong tilawan syempre. Di nato pasagdan nga dita makatilaw sa tanang pagkaon dinhi sa Butuan nga unique. Gali, unsay naka-unique saya ha? Tungod kay para siya sa ako charot. Para sa ako kay ang iyang pangalan is American Ribs and Wings. Wow. Of course, pag tag ribs and wings, naagay baligya diri ang ribs o wings, no? Okay. Pero unya ato i-tackle ang nagkalain-laing flavor o ato nang sugdan kay gigutom na ko, wala pa ko tumahaw. Diretso na ni. Sarap. Sa American Ribs and Wings, of course, naa na ang atong mga food. And ang atong i-order is ang ilang 269 nga served with rice, duha ka rice. Every time mag-order mo is appeal good ang rice and atsara. Pero except sa katong sa ilahang 1 kilogram nga baby back ribs, walay rice ato niya. O ang atong i-order sa pagkakaroon is ang gitawag nga Korean barbecue. Of course, na siya wings, na siya itay and leg. Order po na to ang ilahang chicken alfredo, no? Nga pasta. Chicken alfredo, usay matingala ta nung dili siya chicken Fernando, chicken Alberto. O chicken Saturnino, akong papa. Basta chicken alfredo siya. So sa mga alfredo din ha, shout out. Pagkaon day mo usahay. O siyempre na ilang bread. Mura siya carbonara, pero dili siya carbonara, no? Mura lang siya carbonara. Kung naglibog mo, naglibog sa ko. Oh, thank you kang Ma'am Mary Ann nga isa sa mga tag-iyaaning American Ribs and Wings diniya sa Butuan City. Tungod kay free ang ato ang tawag nga iced tea. Wow. Di ba isa ka teacher siya. Karon, pag-uba ako ng diet. Ato na tinuan, sarap. Tapos, kinamotor na nato ang wings kay lami ba magkinamot. Naning ang size sa ilahang wings. Jai and RG, shout out sa inyo. Sorry kayo nga wala mo lamig kaya akong pagkaon karon. Wow. Medyo siya na ipagka-sweet and then ipagka-soury. The best. Ang price ko dani akong gitaon is kini charge 269 pesos. Good for sharing. Ha? Chicken Alfredo, nga mas pinaka-amaze ko, 179. Affordable ang prices din niya. Mga food din niya affordable. Bagay na bagay sa iyang food preparation, accommodation din nindot. Nindot po ng place. Along the highway, dali ka rin siya mapansin. Upper Doongan, dali sa mapansin, unahan sa City Hall. So mga kalambo, mubalik ta dinhi unang-una kay buutan kayo ang tag-iya. No? Anyway, sa daghan namong gihatuan, daghan namang pibuutan. Pero mas lamig yun ang daghan sila buutan. Gani, oh, isa libre. So, thank you so much Ma'am Cherry Ann and sa partner ani nga business. Thank you kaayo and
Middle bite ko na ni, kapila ko na ni nga kaon. So natilawan si Chicken Alfredo. Ganong Chicken Alfredo siya. Of course na chicken, no? Naman namin mga chicken din niyo. Unya, pili na ko si Alfredo na buwatan. Pili na. Nakapilingon lang ko, ayaw mo to. Pili na ko, lamihan si Nanay Anin. As in, pag lamihan ko, lamihan si Nanay. Dahil shout out. Ganahan ka ni Chicken Alfredo. Pwede po natin siya tawagan ng chicken sa Tornino. Ang Chicken Alfredo daw, ang kalahian niya sa Carbonara, no? Is, kaya, basic siya. Ang Carbonara is more gamay nga complicated. Kaya dapat to siya yung mga gitawag ng mga egyo, something na. Kini basic lang yun siya. Cream, parsley, pasta, of course, unya, sa pa. Basta, wala lang kalahian. Mas basic siya kaysa sa approve and sure ko amo pang balikan. Wow! Wow! And grabe siya ka-saucy and ang atong juice is apple juice. Nauling yung free ni Ma'am Cherry sa ato. Super thank you, Ma'am. Moto ang atong experience din eh. Purot. Lami, unya hotdon pa na ako. Dili na ako hotdon sa inyong atubangan. Kaya madugay ito sa aking video. Try nyo visit diriya. Dili mo magbasol. Ini ang atong last bite. Ayaw kalimti o firming dumdumi nga